What's up mga lamyon? I'm here in Mary Brown. Alone lang. Pag inasarag ka, naluoy na lang ka. Traffic singot, uy, grabe. Palit na, makaon ko, Karaysa. Karon magbulat ko sa order. Matingog na ni it means na daw kung order. Diba? Ibay pa ka. What's up mga lamyon? I'm here in Mary Brown. Alone lang. Ako ra isa, makaon diri. Roy na lang ta, ako ra isa. Ano yung ano sa mga pag may mo. Parang isa. Maon pa. Kaon na ka. Dako kay kuga. Ikaw na lang ako guys, ang tanan, char lang. Mura dito sa. Oras na rin, alas 10 na sa gabi eh. Mura isa dito. Naman nagbibili ay. Nakalimot na lang nagbibili.